O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwato gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Basta makainom na gani, gara na gyud kaayo. Ako pa gibugal-bugalan. Sikman og dugo. O unsa? Kiunsa nimo sila anak, ha? Gileksyon ko lang nay. Kuyapan sila nga naigo sa kong kumog patid. Kinuo ko. Anak na miligro ka. Balik karon dayon sa syudad. Ayaw pagpuyo din he. Balik sa syudad. Nay Matilde, Kinahanglan nga mularga ka pagbalik dito sa syudad. Palayo din he. nay kalma lang nay, ikadlukod. Nak, tingalig unsay buhaton ni atong mga lalaki nga imong gipasakitan. Ayaw kahadlok nay, kalma lang, kalma lang. Atina, naibaw ka gyud sa kinaiya sa mga maldito dinhi sa atong dapit. Way bilin nila ang kinabuhi sa tao. Para nila naywa, pero nato, doon nay bili. Mauman gani, maunay hinungdan nga papalayon ta ka dinhi. Tungod kay bililhon ako ang imong kinabuhi, anak. Ayaw kabalakan nay Matilde. Ni anak ko si Lord. Way daw utang may tabo na ko. Athena. Go! Oh, Gaw. Oh, nakailis ka na di ay. Naka-uniforme ka na. Oh, ha? Duwa na mi. Ay, kung maohala pag-amping. Ah. Abi ni Mugaw, among kontra karon, anak ni Don Tiburcio, si Federico. Amping ha? Kung mo shoot gani na si Federico, ayaw babagi. Ha? Uy, nga naman. Masuko man na. Uy, naunsa. Masuko ko taon. Mawag na basketball. Ilugon mo ng bula na. O kung muit siya na ganing kontra, maring kamot, kina nga, patapala ng bula ba? Aron sa ingon dili na masyot. Pasagdi na lang lagi kung si Federico maoy mo shoot. Ayaw babagi. Kay kung babaga na nimo, mamunit ka sa imong ngipon. Uy, it's you, it's... Usa, uy, kalain. Nga naman pagaw ko na. Ay. Kalit-kalit man Muna sige tawag kong Kiki, kalit-kalit. Di ay. Kung ano mo nagawa ka ng exhibition game rabaya? Exhibition game rabaya, ne. Blackie, wa ka pa masuhitos batasan anang Federico. Bag-o ka pagod din he. Inoon. Yun na, gaw. Tamanga. Ay, muna tag si Yunon, rabat tayo nila. Skamanga. Kinsa mo na imong kauban na ikaw? Kini siya. Kinsa mo na Uy, aya. Mura lagi ni siya, og si Lady Gaga. Ang ako kanang anak, si Athena. Uy, unsa? Hoy, imo din ning anak. Bless, uncle. Bless, uncle. Kinsa din ni siya nay? Siya si Blackie, nak. Blackie? Sangay din ni siya? Sangay kang kinsa day? Sangay kas among iro dito sa syudad ba, Blackie? It's you, it's! Unsa? Inday, Athena. Mao kini siya si Blackie. Akong igagaw, gikan panislayong dapit nga probinsya, pagawing taon, kaluosa. Pagaw nga way pagkayo. Mao na ni. Mao ba di ay, uncle? Oo, kining, kinsa pa ganito'y nga ni mo inday? Athena, uncle? Athena. Uy, salamat kayo nga nakita ta. Kining. Doon na din miduwa karon. Basketball game, exhibition game. Kontra na mo ang anak sa labing adunahan dining dapita. Ang anak ni Don Tiburcio. Oh, mao ba? Oo. May noon. Asang bang duwa ninyo, ha, Blackie? Adto sa aircon nga gym ni Don Tiburcio. Don Tiburcio gym. Pag-amping, ha? Tanaw. Gaw Matilde, tanaw. Dili ko makatanaw, kay ni ako'y tindahan baya. Ha? Isira lang una. Kaanogon. Daghang mamalitron. Uy. Ayan lang na ginuta. Kuwan ba, kining, ako rin ihatag ko niya ni mo.
tunga ta. Ha? Ako ni yata niyo. Tunga sa unsa oy. Ay, nakadaog kog 20,000 sa rapol sa mga habal-habal drivers. Ah, 20,000. nakadaog ka? Oh! O ang sunod nga rapols, mao ang 20 ka motorsiklo. Pagkabihang doon Tiburcio. Hilabihan kadako og gasto. Mga premyo lang daan. Iyag yung gilipay ang mga tao. Natural nga ayaw yung lipayo ng mga tao. Aron sa ingon, daygon siya og ihon nga maayong tao. Gaw Matilde. Daghan yun ang nidaig Gaw Matilde. Natural. Uy, pero, Gaw, mingon ka man nga, aron ingnon nga, mayong tao, ha? Unsa day tinud-anay nga pagkatao ni Don Tiburcio? Ay, tiwas pa kog loto gaw diha una mo. Ah, uy, hala, nisilit man. Paspas maging lakaw. Purag si Ricky po nga si. Unsa day orasa inyong duwa, angkol? Ha? Kuhan kining. Mga, 1 hour gikan karon ha? Wadto na kami. Wadto na, Miss Jane. Oh, okay, sige. Mutanaw niya, Miss Nanay. Pananaw mo, Inday, ha? Atina, pananaw mo. Aron, ma-inspired po ko ba? Sige, angkol. Tiki ko nga mo siya sa bula ba? Mga lagi ming Nanay Matilde. Oh. Iraw na baso. Unsa ba eh? Unsa ba na baso? Buga mo ta. Senyor, manuwa pa mo ta. Basi noon mapildi ta na. Uy. Ikaw, kung makisalig sa kong kagalingon, no? Ayaw pagduwa eh. Ayaw pagduwa, Insik. Kapoy ba ni mo eh? Ay, di lang mo kumpiyansa, senyor. Kay, kanang mga balabal driver, taas kini sila gangin. Ug, nasa maayong manuwa yan na. Uy, baya, kanimo. Pagkaway salig. Ha? Tanawa ko. Huh? Kanahan. Huwag ka mo salig sa country points? Karong gabi una. Napo ka 3 points ang ako buhaton. Napo ka 3 points. Di manira. Oh, senyorito. Hangtod nining urasa. Wa pa nabalik si Marcial. Hapit na ko, Marcial. Hapit na. Ngob sa leon nga usaray bagang. Asa ka naman, Marcial. Asa ka na. Nag-short ka man in town, uy. Maong nga short, ug may gisi-gisi pa. Mo na imong isulob, nak. Oh, Nay. Nagkao ka pa yun niya, gibali, ang tumoy to asloyo, naunsa ba ya in town. Nga naman, Nay, uy. Unya, nag-t-shirt ra ka, gisi-gisi, pag yun ng abaga. Lakip na ang sidsit, gigisi sad. Nya, nag-sunglasses ka pa. Hapon pa mong good, Nay. Sulod tag sunglasses, ani. Saon nga, sapong kang ilad sa tong naong ba? Madto ka sa gym? Mutanaw ko sa dawa, Nay. Ay nalang pag-antunak. Ano, day, Nay?
Pasinyag makitaan ka itong mga hubog ba? Na, di na to makailan ako eh. Kay mga hubog pa to sila. Inig kahuwas ato, di na to makailan ako. Atina. Akong pagawangkon. Aha. Adto na ta. Blake, i-safety ba in taon ning akong anak, ha? Nakakita ra ba in taon ni og atraso? Ha! Uy! Itse! Unsay atraso? Kita ko grambol ang kuloy. Gibugal-bugalan man ko. Gihikap akong naong. Tapos, hikapon sa duntang akong bugan. Aw, piti. Limbarok. Unsa? Sikman og halublaks. What? Nagalabad ang akong ulo. Nagalibog ang akong utok. Asa na ko kita ang maong babae. Gusto na ba yun nga makaila si Don Tiburcio sa maong babae? Asa ba ako pangita? Ha? Ang ako mga gipangutan na puros ng ambot. Naku, asa na ko pangita? Paspas kay hapit ang oras. Paspas! Asa rin mo motorsiklo, Uncle? Diaro. Dali, kumbate. Sakay na. Sige. Okay, Col. Uy, tulo ka tao. Mga hubog pa man eh. Mao na mga tawhan na ako nakulatahan, Uncle. Unsa? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Acorda Tayad, audio editor Chiefrey Cabonada, ang atong soundband Aldwin Acorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.